Di nata sa airport mga mem. So sadyo taming ari 2 PM kay para dili na ta magdali-dali. Sige ko ginahan magdali-dali. Basta mo ari ko og airport. Because it's very gara-gara. So mouli ta kay nata emergency. So dire na ta sa departures area mga mems. Inita uy arjung initas panahon. Unta Lord, tagaan mig maadjong pagbiyahe. So mga memes, dahil ako'y naka business class, may ano kami, special lounge. So dito daw ako magkain-kain, mag-rest. So bababa ako mga 5 o'clock kasi 6:15 daw yung flight ko. So dito tayo sa Tangmayanan. Oh, ito, lounge. O ito yung amin. Adyo gara-gara. Parang ka nice the rare. Sulitin natin ang business class mga memes. Libre pagkain pag business class ka. Libre pagkain dyan. Mga babait sila dito yung mga ano, mga waiter ba? Nababait sila. So only dito, kahit makailang ano ka daw. Nakapila ka dugang ba? Buta ng ilang mga kuan dire, waiter. Yan lang, pwede mag-video dyan. Lami. Thank you. Yep. Hindi na kami na. Naka-order na ko to siya and macaroni. Yeah, hindi na ko sa lunch. Kung sa isang flight, anong oras naman? Wala. Gusto ko parang tanda kong mama. Hari na, pura wala nga ni gulong ding dala ko, gulong ang pagkaon. Yan, hindi ko sila kita, nagapulaw ka, no? Lami siya. Daghan nagtao mga memes. Pag dire ko ganina, wa pa kadyo tao. Karon ara daghanan na oh. So dire ko sa gate B3. Char. No thanks. No. Thanks. I'd like to welcome you on board Kuwaiter with Boeing 777. Flight number KO41. Flight bound for Manila. Our estimated time for this flight today will be 9 hours and 15 minutes. Thank you for choosing Kuwaiter with us. We wish you all a pleasant flight. Mga memes. Ilang table na mantel. Aroy, ginoo. Sorry, ginamukha ko. Kaya na mantel. Gihagdan ko juice mga memes. Cheers! Thank you.
asin. Kagit. Pepper. Arang lugadza ning abot tagahong main course. Niingon mo to sa ganina nga ijang i-check kung naapay beef. Kung jawa pa mo abot arang lugadza di man siguro ko pakan una ning laki ha. Human na lang magahong kauban o kaon. Ako apa ko tagaig pagkaon no. Nalet og abot ang pagkaon. Na wala po ko'y gana mo kaon. Karon pagihatag uban na mawaw na tam kaon kay kita na may nabilin uban man na. Dito na ako, dito na ako. Naarag among gisak dyan na. Kuwait Airways. Boarding time. Okay. Ara. Ini kay mo largan ako kay gikapoy nako. Gusto na ko mulingkod og mahigda matuog wa ko to gabi uy. Ahak warga mo kuan. Sharal char. One. Ini tak bisa seats. Na 23 siko 22 hadi si diri ko sa bintana Tacloban Tiara Tacloban na abot na mi So karon, wow. hindi pa kita kung sahog kay kuan ugaw. Sayang pa na mo mukuan ka. So mga memes, mag-sutokil taron og pusil. Nokos. Na pinduta. Para masarap ang buhay. Sa naman ka sigil ka din. Wa di. Kiko ang gid bumbilya. Tanawa, way bumbilya dia? Nokos is real. Hindi, kinina po sa Binilaw. Gwapo is real. Ang nagwapo kaayo. Aso ko yapil just Pakistani. hindi man eh. Let's eat mga memes. My sisterette, mga gwapa. Ug akong pinakakusgan nga cousin. Muli ka balin? Mga untar, lami aho. Uy, Diyos ko, Lord. Dara ka lami, dara ka kong cravings. Hello, Nay. Ako sa bantay ni mo. Dira ako maghigda ay. Bye. Busy sila sa ilang unsa ni pangalan ni? Shawarma. Unsa pangalan ni? Egg sandwich. Egg sandwich. Egg sauce. Sige, pag triangle. Egg sandwich mga mems ang atong kuan palaman for today's video. This Sunday. Ano yun? Wahai siya. Yan nagtaga Siargao mga memes. Oh, di apog taga Siargao, di arag taga Siargao. Darag prinsesa nila, ning abot na. Hi sir! Hi! Hi baby! Uy, bless auntie! Kagwapa mo na.
pasalubong nimo. Still ar cute gadzad ning mga pamangkin. Mga buaw, buyag. Ay, baby Hana, dalaga na siya. Ay, si Mian, kulitaw na. Kulitaw na. Uy, sir. Pastilan, sir. Guwapo. Ma'am, sabas ma'am, di ba mo amin na ho? Bata, wag bata. Dili. Dili sila ang katong may bata. Dito sila. Oh, nga na magajud kay na makaabot na dana na jud sakripisyo sa tong kagalingon. So mao ni ang biko. Oh, mao nang biko mga memes za amo ning import gikan sa Siargao ang magtakusay. Hulmaay. Tabangin na ni takos kay Happy Telas. Ana na mao na si Ja. Yan. Istorya mo mga memes. Istorya ko ng mga memes. Oh, so mga memes, maghimo taog, biko mga memes. Ana ta kay tabangan na to sila kay basi pauli unta. Ano sa kamera? Dili ko tan-aw kay pangit ko. Ana, gibutangan manog light ang atong pika sa naong maklaro. Haman. Sige, dili ra kan. Apilo na to si O apila ka luoy. Mother Earth. Gikan para man ni Siargao. Kay mag-reels ta ug makita nila ang gikan sa Sibungan. Ug day upaw. Oh, daghan tao dire no. Oh. Naginuko ara kapil na pil ni sa sa. Yay! Anawa ni may lihon eh. Sige, sayaw. Anak kiay. Anak. Sige, sayaw. Birahi. Maramang nagbaili. Sige. Hey, very good. Pakpak mga higala. Pakpak. Musadyo pa. Ara kaipi ka judo. Sulag sayang niya. Yes! Paano to? Gamayan na naman na itagay na. Ako isa. Dahil mo. Okay. Ikaduha. Ay. 30. Ay nakud. 27. No, may diabetes city. Diragla ay. Ragla ay, duha na. 63. Oh, sexy. Dagan ng 63. Wala dagan ng 63 oh. Ano na naghanam apasta. Pagkaling Kaay. Kita po ito kay 30. Ako. Wala pa. Hapit na. 30. Sabi naman magrawag na ni. Kain. Oh my God, ito na. 35. Hey! Ganga ka. Pero nga da, oh. Hawak ko ang bit. Jun mo kadaog. Wa mo kadaog. Tagay pa kung sinyo. Wa mo sisiyo to, anak ipasisiyo, anak kong sisiyo. Manay pitot. Pero tingin mo gawo. Ala. Ay.
Hi guys. Miss Gawas. Yeah guys. Kurulan guys. Shout out guys. Salas family guys. Shout out guys. Vlogger ko guys. Hello mga mems, maligo mig dagat kauban sa akong sister, ang katinaw ang dagat. Oh my gosh, dagat is real. So pero di ko maligo kay maito madato skincare. Mama Lings Beach Resort ka na. So diri ta diri. Ikaw si Jana na. Letson! Murag Letson? Nulog tong si Loloy. Nuta na ako ra ba ng manok. Hamang suka. Stop pa ni bata. Uy. Limutan ra magud si mama sa kamuti. As Andre. Gamang stem. Sing! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, John Mark. Make it fast. Birthday, John Mark. Happy birthday, John Boy. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Hana. Yun Mark pa ja. Sige. Unsa inyong wish nila? Unsa inyong wish? Be wish, isa-isa. Sa imong lay, wish. Salamat kuya. John Mark, no Peter. Wish na ako nga magmalipayon gihapon tang tanan. Yan. Wish. Stay humble and stay fit. David. Oh, Clyde. Wish. My wish is more birthday to come. Daghang blessing kay mo. David.
kamanghura ng tana si ngayon sa bata. Judith, kamanghura ng tana. Maminyo si Mark. Hey! Ito si Andre, si Michael. Wish. Atihan na. Wes sana. Atihan na. Happy birthday. Sige na. Sige na. Happy birthday. Happy birthday. Hey! Wow! Oh, Bila. Happy birthday. Ina. Say wish. Hindi, I don't know, Hana. Ingon sila. Happy birthday. Birthday. Joseph. Maawaw. Ikaw, Inte. Makapasar po ka, sir. Kay parang dugangan. Hey! Jinjin. Padayon sa paglambo. Hey! Nanay. Ag nag-video. Ay, adyo na tayo. Ako rin, bahala sa ahon siya. Oh, ikaw, Mian. Kuya Mian. Wish ko lang. Right now is stay humble and guwapo ta permi. Hey! Ag nanay. More blessing to all of us. Makapasar po na kang principal Sam. Yes! Glory to God. Ag Nainay. Ha? Padajon sa paglambo? Okay. Ito yan mana. Paglambo. Oh, ikaw ano ta? Mga ano ta? At times ko ning lechon ni Mike times man niya nagigamo kay katong may hiwa-hiwa. Di ag lechon dia. Kay di ko na nga gusto ko kanang lata-lata ikaw. What? Ambot sila raman. Lami tutuba no. Ay, ajit. Ay, adjit ko. Kasama pangan bala. Singan. Kasaman? Jassy. Aho ba aho? Warag butong na ba? Bella. Jassy. Jazz. Tawag ka Jazz. Hi, Adit. Bila. Swimming bila. Singing ko. Dito ano. Rabo ba ni jakos ubos sa palit. Anya, hubog na siya nga eh. Dire, ikaw di. Pagkamatay ni Nes, pagkamatay. Ikaw di. Jazz. Malay kung kita inda ito. Paglukod po. Patay si Libit na di mo agi dito. Wag ko kita ni sa puning dila na nanay. Wa ka jud badlunga nga underage pa. na sila me. Mo nang di mo kuan. Di na. Kasabaan. Inom puto ning inom. Tanduay usa. Inom magtudo sa tanan sa table me. Di sila kuno tanan inom. Na nakunaw ng ice. Basta mak kinabibi ko nila mo. Diya. Disco sila. The Joyce dara oh. Uy, dili lagi. Pandan flavor. Makakuan ka ng green. Makita ni mo green alay kunang naibuktan dan. Sani sa itong naligo nga nagpadyong man, kuyawa. Delikado. Mabasa mo maligo. Ara inita. Kuyaw. Ay kami yung nanay. Bahili kayo nga di ko mo ni mo. Arang inita. Na. Kay manguhatag suwake. Ube pa mga pa. Init ba? Abang katayan ta. Namutang kag kuan Clyde. Kana. Sunblock. Suwake bilada. Namutang kag sunblock. Imo ta tong gidakay nang magkuan ka bag usa ka mo kuan uslob. Yes. Ui. Hatay kinatawa. Ang advocacy kay kuan man. Perteng inita, pero perteng lami ang maligo. Lagi pero nakakainit man lagi. Ay.
Kalami yung iligo. Diyan ka na, pagtong gidagian ni. Kob mga mems. Singa na ni kubkob. Kubkob man. Basig mo mga bagaw mo rin ko. Lain na ni abrihan ning way panit itong panitan. Lisod ko. Kira og arong kadako. Sige ra. Ngano anaon man nimo? Lisod. Sabaw. Sabaw. Idugang nga puno naman. Magdabugan sa bawar mo. Itap eh. Sabi na gusto sabay. Nasa giralan dak tama na na. Ang taga-buki naglisod na buwan na. Gadit man nito. Lisod ito batak nga na kay humok. Humok. Lahi man gaditong ni panit. Kukus. Asa na ibutang? Yan na. Dili dia butang. Sabaw dire. Saan ni may Kansas style? Atot man sas. Daghang pagsabaw pa imni sa kubi. Ag akong payag is hugaw gamay. Limpyo gamay, hugaw gamay. Limpyo man, buwak man na. Kuwang ra jud magpudyo daning badja. Puy isa ninyo bi. Para malimpyo ni, madyo na laman ni bakasyonanan. Utot. Mak. Kalibangon lagi ko. Pang sala. Ginoan ning Jimuel dire. Okay ra ni. Kalian tas Ginoo. Oo. May tungel eh. Dodoawan ni Jajik to talo na mas inay. Di ba karon na mas inay. Nakay kuan okay pa man si Jade. Na magdungag mi dire mo palit tag ka ng pangkahoy nga. Akong balay payag nga. So mga memes, welcome ko makaari sa Tuntuyan Market. Tanaw na to kung sa ilang kuan the ring that is our kanais. Nice siya. Lain ang vegetable section, mga dry. Saan ba? Nakari na kasi ko. Isa man niya. Ay, wa na magbuwad na. Kakaya ko pa di. Mo pigon pag ilarap-rap. Mati kusog ilarap-rap. Guwapa. Nagpalit ang buko-buko. Nana, pila? 350. 350 pila ka bo? 350 ka mo. Piso man. Mo na tanan. Wala lain. Pwede man mumukilaw din eh. Mga suka. Mora na tanan joy. Wala lain. 50. Huy. Wala Wala nang na maligya ko buwad 1.5 ko no ang kilo. 1.5 buwad na. Sila ka kilo mo nang Daghan na naman na. Guwapa. Kaway-kaway mga anak. Si Im-im ra gadyo ning kuan na ho. Imim. Kaway-kaway lagi ba? Miyan. Aw miyan. Kaway-kaway. Kaway-kaway kamundas. Aw paggun ni hotspot ron. Manggulat man dahil na yan. Mapaw ang hotspot. Patay na yun. Igay kong kamot be. Uwa pa mas nay-nay. Ano to? Sharing is caring. Matod pa ni Inday Rain. Sharing is caring na. Inahan. Sasawan. Dugay po si suguon. Suko na ito. Siguro na to si ba? Nagdaog na naman ko ninyo. Sabi ko, Kapita mo, sakto dito ka kabit, mo. kaya si Juicy. Banha ram mo. Suko na. Bali. Suko ng laki. Bali ang camera. Sharing is caring. Bali ba? Parang wala kapag nasa tungod. Picture. Ito na ilag dito nga namin yan. Hoy, let us pray.
Mag-prayer pataan nino. Ang una na may tubig dito. Na may kamot. Sa Jersey, basi dito balik. Oh, paano nito ng unod? Tunga. Nito na diha ah. Ay kamot dito. Maapil sa video kay kini mo atong runner. Dulo ray da. Ingos image oy. Do madugay pa kuno kay 350 kabuk imong gikuha ag mata. Diha ka joy oh. Sira di ka sulit. Ikaw ang ko mata. Di ko ang nalunog mata. Na mao di ay. Paano daan? Dili di. Kami mapingis di. Ha? Mga children basig mo kilaw ana. Ay, kagam na. Sila pag kilaw. Ikaw nakikanak. 500 mo karon. Tilaw sa Gaman. miyan. Gaman. Abri ko na joy. Kanay mo na. Miyan, ginan ka ni. Yes. Try. Patilawan anang. Dalawa Pa sila. nakapisting nang. Patilawan as miyan ana. Boko-boko. Buboy ilang plato. Muko. Kay mukhaon as miyan. 99. Ano Try mo yun? yan. Dahil takunos miyan. Miyan, tanawa si miyan nak di man tidano. Na mo isa ka team sa basketball. Pasurot. Inom tubig ato pala bi. Boko-boko. Tuara dito sa gamay lamisa oy. Sa Ero ba gasar ka? Panihapon tong iro. Si Maru bahogi. Tulo ka dito. Di po na matilok kay busog. Di ay nagpa-ice cream. Ice cream, ice cream. Siyempre, oh Joy. Yes, palangga. Di naman talin din sa gamo. Ah, wala ka aji to. Warap tig sa minuto. Hilis. Ribansa. Ala. Mao ni ang dry market sa Pensuyan Southern Lights. Ara kanay si sa gabi oh, mga memes no. Oh. Mungole na me. Oh. Makalimpyo no bye. Yan andyan nag-istorya kay mga to na mo. Amerika. Bye mga ka-memes. Bye mga memes. Ingat sa biyahe mga memes. Muli na sila, mga ton sila Siargao. Ang aking pamangkin, aking sister. Naraman ibabaw po. At sila ay uuwi na sa Siargao. From Siargao Island University. Muli na mga abroad. Ingat-ingat kayo. Amping sa biyahe. Igo sila? Ha eh. Saan nga bag? Saan nga bag mi? Wala ka-start. Napatay. Na. Ako din ha, mga bunga. Paong na po lagi. Yeah, bye-bye, buyers. Bye-bye. Ampeng. Kaway-kaway. Magkano sila? Bye-bye, bye-bye, bye-bye guys, memes. Garaon sila. Ano sila, bidsaan namin.
Naghimo mo og kutsinta mga memes with Sister Emily. So perfect ka gamang kutsinta first time. Try bye. Ng mga memes, dami ampaw mani og kutsinta. Sugba si Zagmais mga memes. Loto na, di lang sinugbang mais mga memes, mga unat sa. Bye! Sige, tilawakin kung sa lami sa mais. Humok. Humok pero pagod. Sige, pagod. Unsa may pagod. Sa haubo na day. Kuha na natugkuan ka ng margarine. Sweet corn. Nakagundang ipon. Manjar gamong kuan na mapay may kutsinta. Kay smooth ra. Good morning mga mems. Alas 2:30 na sa kadlawon. O kita na lang nagtikaw-tikaw aning dalan. So mauni kami ngaw ang among kalsada. Dito pa. So good morning natong tanan. Parang lajo apog Air Asia. Uy, di aman garis tumon. Lajo amig bakasan. From here to there. Tuwara ka among plane. Balik ako mga mems ng kuskus. Trabaho na ta. Kailangan natin ng trabaho. Kailangan natin ng pera. Di ako sa T1 passenger, please fall in line. Ada sa T1. Ito ko sa Terminal 1. Pinakauna, oh. I'm home, Kuwait. I love Kuwait. Ito yung bus na sasakyan na. Sige, sige. Abot na may. Welcome Kuwait. I love Kuwait. Bye. Hintay ako sa aking sundo. Ayan. Ayan, ayan. Hintay, hintay. Maya-maya nandito na yun.